Dagang bang inkob diri ay. Dia mga inkob ah. Saan po nato pasakay? Saan mo ay? Lah, gitik kita. Deh, ano kiki ninyo ay? Oy, kalagong magbubogan. Hoy. Tato lamay ako. Ala, Ala mao na ne? mga engkog. Dagang bang inkob din ay. Di na may mga bay sa Kawasan Falls. Welcome. Pero di na may magsaba ha dito maghilom-hilom lamang mi. Kini magsaba-saba dito. Na daw mamuyag. O sige. Ya, da kanin dot tubig ay. Nabay kasi Elias si Kang naaman na ikuan kayo kasi masunog ta. kahiyon po ko ay. Pwede na taan nilang tamulang uya. Kana pwede ra to. Nakusog ang tubig sa kuan Kawasan. Di na ma'am. Okay. Normal ra. Unsa man ni dinhi? Tubig gikan dito? Gikan. Exit sa Kawasan tubig ma'am, padunglagan na. Sagulan ni sa dagat ini ma'am. Wala na siya. Next na siya. Bantay ni ha. Ay, parking dito ma'am. Mo parking dayon, mabayad dayon. Pila po'y parking fee ninyo? Sige. Dito. Ang isda gagmay ay oh naraon naklaro oh. Kay isda pino mga bayo. Kori buyog. Dagan bag inkob diri ay. Hain naman to. Kunat ma'am, buko. Hala ka ilang kuan. Balong tiyong batong sa baro oh batong. Hain ka naman ay. Gamay pante? Hala daday, wa naman si panti dah. Wa na. Daday. Lo, ganahan ko utin kuya. Ay! Aw, Di ko ganahan gilat kuya. utin may gibangita ini oy. Saba dia ticharing on naka-record ko. Naka-record ka dahil. Erase. Ganahan ko bilat. Awlo. Ala inday oy, lakas kalibunan. Asa naman itong atong usa ka? Hala gibiya man to pelanggan na to ay. Hain naman to. Hain man to siya ay. Naon siya magibiyaan man nato niya itong palangga ay. Namiya naman yung palangga na mo ay. Kira na puto lagi. Haman ba? Jesus Christ. Okay raman, strong man gyud po. Diin na mo gibutang di ay. Hala. Ya, usa man na ay nakiklasmate man na Sino nako. kira na? Napa may kuan. Naa naman si bungi. Okay raman siya. Diara mi mga bay kauban ako si Balbakwa Queen. Si Ate Julie. Nanami sa Badjan sa Kawasan Falls. Kawasan Falls. Ah, sige. Dali sa Among apo sige. palihog siya kog hawid. Ah, siya lang pagka na. Wiri sa ha. Ay, karon padong nami sa Welcome. Kawasan Falls. Kauban ako si Inday Takas. Hello, kumusta? Ako view lang ko i-capture kay nindot kay palibot na Lakaw to. mi padong ni dito kay mingon pa nga usa ka kilometer kapin. Kuan ni siya. Mag-hiking dahil taron hiking. Oo, pero Hiking meron mga bay. arang-arang na lang gikan sa pagkuan mo 20 years karon pa ko nakabalik pero sa sige una wa ni siya sa minto. Magi karon si Yota Mintado ra na. nya batoon. May karon sa mintado na. Mintado na para Ito buya. yung ano yung Dini tada plains ko. ito yung dini tada ano nila plains. yung view. Tindog na to Pwede dibe. siguro mo sakay. Lord Jesus Christ. Ano? Yara mga bahay ni kuan oh. Wala nakuan ko. Nakuan ko ti Julie. Singa na ni na. Hubog. Hubog. Ay. No. I don't know. Bye. Imo ning kuan shawl? Ay akin. Ay imo na. Oy natagak. Ay, Thank you. Thank you so much. Thank you. She didn't recognize it. Just ginomhodan tag English ng kalaki ha. Sago niya. She didn't recognize it quickly. Okay. Thank you so much. Wala hinangak.
Hangak na. Nitindo ko di ati Japa, mura mo kugi. Kuan oy buyag. Mauna ni ang Kawasan Falls ikumpara sa una sa Oh. 19 last na kung ari dire Unsa to nga year ti Jol? 1991. 1991? 1991 karon pa ko nakabalik. Taong Ginoo tabangi. Sapa pa gini siya sa Sa Iloa. una. Unsa Sapa lang. pa ni siya. Oh, karon? Daghan pa kayong bato. Oh. Nya, Karon nindot na kayo. Ilan ang gi saminto. Oh. Sa minto, mo gini istorya sa mga Bisaya god. Dugay na jud Saminto. ay ko nga wala na ko nakabalik no. Mm. Kay murag akong anak ato 4 years. Oh, wala pa gid ay ko'y anak. Wa pa dalaga pa ka to. Wala pa ko'y anak di wa. Nana ko'y Pero anak. natuhog na ka to. Ay sobra pantuhog. Wa pa dito kanang akong maestra wala pa na natawo. Oy. Maestra wa na tao nya nga nung nahimo man to nimong maestra pa mo na tawa. Atong time ma Oh. 1991. Oh. Kasi natawo yung anak ko yung teacher 1995. Oh. So mo ni ang nahitabo mga ba. Mao na yung nahitabo. Oh. Sa mong mga Tingnan lakaw mo ka. yung maraming. Oh. Oh. Marami. Tara. Maraming ante dito. Oy. Balbako ako eh. Nasi inday kapkap. Yeah. Yaks. Hi. Hi. Moto nga giingon sila nga hulat ng tao kasi makita yung Milo. Paspas sila ng lakaw ti Jule. Sa may pildi ta ina. Istoryahan lang mo. Kusog yun na siya mulakaw. Oh. Sige, pag una lamang mo, mamoy kauban. Oh. Ginoo, nakahurot ko mga usag tunga ang dragon fruit. Dragon fruit sa akin, ano, 1 kilo. Singot na kayo. Singot na kayo si Ate Jolly. Oh my goodness. Ala, kanin nindot puri buyag. Kani, dili na ni sagol dagat. Dito ang sagol dagat. Hi! How are you people? Tubig na organic. Organic yung tubig. Ito, organic din. Ha? Hi! Oy, Balbakwi ni siya. Kab-kab. Inday, ngabil. Unsay giingon tong usabay? Bay Flor. Unsay giingon ni Kuya? Di daw siya magpakuan sa kamera. Di ba ito yung giingon ka, sorry? Ano the foreigner? Di daw ganahan? No, he doesn't say anything. Ah, He doesn't say anything. ingon mo kag sorry, what? Because humingi mo sa akin ng masama so. Okay. At sa Balbako Queen. Unsa man ang anong maglista man ta diha? Entrance. Ano yung so pila bayad? Wako kay ba? Sa mga libang ta? Si Alta? Ato sa Makunsa man ni dire ka nang malibang? Wala, oy, na dragon fruit pa akong naong. Kaya dito, Yan sa mga bay. Oh, unsa gud na. Nalibat na ni maglantaw. Ito yung ano, ito yung ilog talaga na tunay. Oh. Na hindi hinalo. Kana oh kaning kuana. Gikan gini sa falls ng tubiga, labihan ka tinaw. Tubig ng dagat. Pinihingal na ako. Kung sa ato sa ni i-post. Kuan sa diha. Julie, kanang kuan sa diha ginawa sa diha gamay. Ito yung entrance ng Kawasan Pool. Aloysius Boyces, yasa o. Di ara si Aloysius Boyser. Yang YouTube channel ni Saom na sa sapa. Masuso ba na imong kamera diha. Mukuan na katunang mo sagyad. O mukuan mo daligyas. Katong mo slide ba? Ngani mo maging ana, my God, come here. Subscribe, Aloysius Boyces. Boys, Maliit na bulilit. Boyser. Huwag mo kalimutan. Si Julie, okay ra ba ka diha? Okay kaya. okay kaya. Dira si Inday Ngabil ah. Problem. Inday Ngabil, okay ra ba ka diha? Okay ra ko kayo. Thank you Okay very kaya. much. Sige, mag-hiking mi karon mga bay.
Together with Inday Ngabil, Dugay naman ni kayo. Ate Julie, the Balbakwa Queen. Og tuwa si Ate Charing. Nag-inusara, nagmuni-muni. Naigipangita. Magulanon. Dali ko nung nakurutan shake. Isa? Dali ko nung nakurutan shake. Unsa shake? Oh. Oh, kay iguro man na ni, gupog maadyo. Ako na lang yung i-equate. Ano naman? Dito na lang ka magkuan? Sa basin. Sunod lang tagpil. Kulubat. Malubat nga ako. Taaghan pa manig battery ako. Sige, hiking. Hiking tas kabukiran. Wira na to si Julie. Ay, Dito okay ka ra ko. speakers ba kay? Kuha na ko'y problema. Teacharing. Diri ka speakers ba? Diri ka speaker para mapaspas og lakaw. Sinabiyaan man. Oh, dira. Hangat gini ron. Hello. Ako, hapit ako nalubat. We are Kapit na malubat. Ang imo harang cellphone dili ikaw. Oh, so, buyag nga gini. in my right corner. This is Ate Julie and Inday Cow. Tabi agini. And Tabi-tabi po mga gini ha. mga giniha Wala pagkanindot na lamang. ang batang vlogger. Si Aloysius Boyser. Wanit siya ngalan teacher screen name. Dili lang ang iyahang ko ang Maghimutag ang kanindot ko buyag. pag nagpunta daw dito ng Badjan, hindi daw pwede na Mag-ingay. kailangan hindi maingay. Because Pero ang kusog ang there are certain chores that we never know why. There are certain ito yung nadaanan mo. Sus Ginoo. May gani kay espalto to gianan. Yes. Correct. Ting hawakan Ate Julie baklay niya. Ting hawakan lamang oh. Oh, di araw na tao. Dagan. Hala. Alang lingkod. Oh, di ana may mga bay sa Kawasan Falls. Yes, Minya Peak nya Lambog Beach dito. Na. Ginanggang diri oh. Laway lang mo oh. Oh, hantod sang orasa ka diha nay. Hapon. Ang diara oh, ay nigbadag na lang namo, mangikit mi ginanggang. Pasilana, mao gini among negosyo sa una. Oh, di ah. Ala di ana puy tulay. Maghanging bridge na puta. Pero dili lang ni siya. Kuan katong katuya-tuya kay lig-o naman eh. Ay kabaw. Di mga ginanggang di diri ah. Ala. Dagko no. Unya na nagbalik na mo ha, kay busog pa mamiran. Wala ka dagko danhin na lang minin. Palit kay dagko ni ginanggang. Unsa kang rasa din he? May kay tulo ka buk imong Jess. So sa una 2 pesos raman ni ay. Dahil nagkuhan Oh. Ha? nag-work Wa. Pindutan ng pula. Basta na pulang dako ana nag-work. Ay wa. Tara maginanggang. Ginanggang udah tag Jess lamang. Ay, tabi-tabi po. Agi lang ni ha. Nya lamang ining uli. Kung naapa ka no. Ah. Ayan mga bay. Nakadungog ba mo sa huyuhoy? Huyuhoy sa mga katubigan. Dinidaplin sa kadalanan. Ania karon ang tubig nga diin nagagusan. Pagkanindot naman lamang. Sus, pagkanindot na lang yun. Inya inig uli na ko, mag-selfie ko diha. Kanindot kaya buyag. Ay naman tong duha ni naog man.
Purya buyag. Ang panindot. Isa man yung nga falls ti Jol. So dool nami sa falls mga bay, no? So among tingog diri literal na hinay. Hinunghungay kay na daw diri. Naaday mamuyagay. So tuara ang falls. Oh my goodness. What a nice. Tuara ang falls mga bay. Lord. Yes. Nice. Ito mga ba yung kasabihan nila. It's very my God, makatabang ikinilang kasabihan, no, para sa children's future. Pagkanindot sa kalikasan mga bay. Pagkanindot na lamang. Ano ni kawasan mo? Oo. Thank you kuya for guiding us. Wow. Kanindot. Ito ay mga diver ay dito sa ilawom. No? Oh. Ilawom na kayo dito. Di man ni sa una, law man kay ni Sa sa una una. naay kalutsan sa ilawom. Napasad sa babaw. Nailangob ilawom. Pwede kang maligo ato ka sa pool, water massage. Asa? Kana, dito ka sa pool magkasok sa... Sa suot? Patungod gid sa pool. Oh, patungkol sa pool. Pwede. Pagkanindot. Sa una ba? 1999. Ang nihinay na, no? Basta, Uy, naalagi dito sa taas. Makasaka di eh. para kaniniring, it's kaniniring din ako. Ah, di agi. Oo. O, di mi pwede makasaka, no? Canyoneering ra. Package ba, pwede. Ito, magtabakan makagilito, supply. Sa una ba ka man tayo sa ano? Hi, dagang isda o. Ano, dagang kay isda. Pero naabot ko yung mga si Inday Kapag sa Ang dagang isda o. Ate! Yan mga bay, nakarating na tayo sa falls. Maraming salamat po sa panonood. Mag-selfie-selfie nami ha. Kaya bye. Nasaan naman ito sila? Sige, selfie na.